Daghang pagsulay ni kalibutan, daghang kalisod maagian, daghang sakit bation, ining tanan dili bililhon. Kinabuhi atong ampingan, gamiton ta sa kaayuhan, dili gayon magpatunto, kay musipyat maimperno. Tutuki ang mga butang, isaat sa kapitasan, kinabuhi atong ampingan, dililhon ka sa amahan, padayon lang sa unahan, isang yaw ang kadaogan, higumaa ang tanang tao, kinisugo sa Ginoo, kinabuhi at imanon, relasyon ta panindoton, kitang tanan magkahinusa, pagbalik niya lalinon ta. Paninguhang kinaiya puno sa grasya, pagtulunan ni Kristo sunda, pamaagi sa Dios gamita. Mga butang ayaw kabalaki, hinuon ang Dios paharia, og si Jesus papuya, pagbalik niya nalunsap ka. Tutuki ang mga butang, isaat sa kapitasan, kinabuhi atong ampingan, dililhon ka sa amahan, padayon lang sa unahan, isang yaw ang higumaa ang tanang tao, kinisugo sa Ginoo, kinabuhi at imanon, relasyon ta paninduton, kitang tanan magkahiusa, pagbalik niya. Tutuki ang mga butang, isaat sa kapitasan, kinabuhi atong ampingan, bililhon ka sa amahan, padayon lang sa unahan, isang yaw ang kadaogan, higumaa ang tanang tao, kinisugo sa Ginoo, kinabuhi at imanon, relasyon ta paninduton, kitang tanan magkahiusa, pagbalik niya lalinon ta. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo.
Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Amahan namo nga Dios ang makagagahom. Salamat o Dios sa imong pagpanalipod kanamo. Salamat o Dios Amahan sa imong pagbantay kanamo. Sa pangalan ni Ginoong Hesus kami Amahan nagaduol kanimo nining adlaw aron amo na usab nga mahalad ang among kinabuhi sa pagsunod og pagkinabuhi sa imong mga mensahe ugad. Among gipasalamatan ka sa matag usa sa among kinabuhi din imo nga gibantayan ug imo na usab nga gihatagag kadaugan ug imo na usab nga panalanginan ining adlaw. Salamat o Dios nga ikaw manulti sa matag usa namo o kinabuhi. Maingon man ugad sa imong mga katawhan nga nagsunod nin imong programa. Padayon ka o Dios mga panalangin kanamo ugad. Padayon ka o Dios nga magagiya kanamo Amahan. Padayon ka magapanulti kanamo o Dios. Giyahi ang matag usa namo ka kinabuhi kasing-kasing nga madinawaton o Dios ang among kinabuhi sa imong mga pulong ug mahimo kami excited kanunay sa pag-apply niini sa tanang panahon. Ug salamat Amahan nga sa paghatag na usab nimo kadaugag kalampusan sa matag usa namo kinabuhi nining adlaw ugad. Samtang kami magapadayon sa buluhaton among isalig itugyan nga na kanimo matag usa namo kinabuhi. Kaya kung wala ka ugad sa among kinabuhi, wala may mahimo, dili kami madaogon, dili kami magmalampuson. Layo ka namo ang kalipay kalinaw kung wala ka o Dios sa among kinabuhi ugad. Panguluhi kami, giyahi kami pinaagi sa imong mga pulong og hatagi kami kalipay o kalinaw sa pagkinabuhi o pag-apply sa mga mensahe nga imong ihatag kanamo. Salamat o Dios nga imo kaming andamo na usab, ilabi na o Dios sa tag usa ka Pinoy-anan. Padayon ka o Dios nga magapanalangin og salamat o Dios nga naining imong mga pulong nga amo karong hisgutan. Mahimo kaming masangkap sa unahan sa among pagkinabuhi ning naong sa kalibutan. Among gihalad diha kanimo ang tanan ug among isalig ang among kinabuhi diha kanimo o Dios. Sa among pakig-uban sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa pangalan ni Hesus, sa pangalan ni Hesus. Amen ug amen. Nalingon ko sa polo. Mayong buntag, mayong pakiguban sa atong mga kaigsuonan sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan mga kaigsuonan. Og ato karong hisgutan mga igsuon sa atong panag-uban. Hisgutan nato ang mga pulong sa Ginoo nga ako ning gitapikan mga igsuon ang paghatag. Og ang tema mga igsuon ang pagkamahinatagon maoy pagbugto sa kawaladon. Ang pagkamahinatagon maoy pagbugto sa kawaladon. Nasayod ang Dios nga nangandoy ta nga ang atong mga anak dili magkalisod, ang atong kaugmaon, ang ato ang kinabuhi sa unahan dili magkalisod, walay kawaladon. Nakita sa Dios nga maunay atong gitinguha, maunay gipangayo o gipangandoy nato sa tagsa-tagsa nato ka Pinoy-anan. Dinhi ato karong hisgutan mga kaigsuonan ang pamaagi sa Dios aron mabugto ang kawaladon, mahilis, mawagtang sa imong pamilya, sa imong mga anak, o mupuli ang pagkamadagayaon sa tanang mga butang. O dunay rason nganong panalanginan ka sa Dios. Dunay mensahe ang Dios nganong panalanginan ka sa Ginoo. Ato ning ipadayon mga kaigsuonan human sa awit mga igsuon pagseryoso na. Ato ning tagaan og pagtagad mga igsuon ko sa Ginoo. Pagseryoso na.
giusika, ibaylo ang pagsimba sa mga butang mawagtangra. Ang pagbasa sa Biblia, nalimtan mo kay bisika. Wala ka mo simba, kay kaapas nga madato, mapakyas ka. Honong na sa pagpakabuta, mga butang giampingan mo, di mo madala. Ayaw palimbong kay pinili ka, ug ang ganti madawat mo sa pagbalik niya. Karon ng panahon, pag-alagad seryoso ang kinabuhi ka, di matagan ka na sa bawion. Ayaw padala sa mga butang nga mawagtang rapang seryoso na. Hunong na sa pagpakabutang, mga butang giampingan mo, di mo madala. Ayaw palimbong kay pinili ka, ug ang ganti madawat mo sa pagbalik niya. Daghang mga adlaw imong giusikan, ibaylo ang pagsimba sa mga butang mawagtangra. Ang pagbasa sa Biblia, nalimtan mo kay bisika. Wala ka mo simba, kay kaapas nga madato, mapakyas ra ka. Hunong na sa pagpakabutang, mga butang giampingan mo, di mo madala. Ayaw palimbong kay pinili ka, ug ang ganti madawat mo sa pagbalik niya. Karon ng panahon, pag-alagad seryoson ang kinabuhita, di matagan ka no sa bawion. Ayaw padala sa mga butang nga mawagtang rapang seryoso na. Hunong na sa pagpakabutang, mga butang giampingan mo, di mo madala. Ayaw palimbong kay pinili ka, ug ang ganti madawat mo sa pagbalik niya. Samtang nag-inusara, nag-relax-relax at kanagsa, pay-paiba sa Biblia, makakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pa ilat sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na kang Kristo. Daghang mga higayon sa pulong kagipadlong, kay dili ka kaikyas sa hukman ang kadadon, sa hukman ang kadadon, sa hukman ang kadadon. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw ba ilat sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na kang Kristo. Tanan mong binuhatan, dayag o kitago-taguan, adlaw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang
ayaw pa ilan sa kahilayan, kay ang tinud kang kalipay na kang Kristo. Ayaw sige ang alaw mo sa mga putang ay bilin lang inigbiya mo. Ayaw pa ilan sa kahilayan, kay ang tinud nga kalipay na kang Kristo. Unsay mga butang nga imong giampingan, unsay imong bahande nganong ikaw nagapuliki sa nun sa kakadato, tanan imo rang biyaan yutag balay og sa labi, iniumayan lang unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo. Unsay angay batonan aron maabling kalangitan. Abli ang Biblia aron masayod ka nga ang kabuhat mo. Duha ka dapit iandam ya langit ug impierno, pamilion kaniya ug ang binuhatan mo. Mao'y mo saksi kung asa ka, samtang buhi ka pa. Langit mao'y pilia, samtang buhi ka pa. Langit siguro samtang adlawan pa, makapili pa kita. Biblia basahan, mga wali paminawa, gamita ang tanan, kay Biblia baya matuma. Tanang binuhatan mo, gantihan sa Ginoo. Unsay buhaton mo, aron malipay ang Ginoo. Unsay angay batonan, aron maabling kalangitan. Abli ang Biblia aron masayod ka nga ang kabuhat mo. Duha ka dapit giandam ya langit ug impierno, pamilion kaniya ug ang binuhatan mo. Mao'y saksi kung asa ka, samtang buhi ka pa. Langit mao'y pilian, samtang buhi ka pa. Langit siguruhan. Sayon ako sa pagkagamhanan mo, sugat pa ka ni ato, iluwas mo ako sa bisan ng sang sakit. Iayo mo ako aron makalagad kanimo. Karon pandemik na, sakitong may kagutom pa, abang ang saad mo, ang karon na kon upa. Ilingon mo ako sa pagsunod sa pulong mo, aron makakoyo ko sa pagbalik mo. Sa mga tao, kami pasayloan sa mga sala na
mo. Karon pandemik na, sakitong may kagutom pa, apan ang saan mo, atong karon na kon mo pa. Iligon mo ako sa pagsunod sa pulong mo, aron makakuyo ko sa pagbalik mo, aron makakuyo ko sa pagbalik mo. Dalaygon ang Dios, welcome sa atong programa mga kaigsonan, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin na usab sa matag-usa nato kinabuhi, ilabi na sa mga pulong, mga minsay nga iya na usab nga ipiyal sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Welcome ang matag-usa. Good morning, good morning. Og salamat ta sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Nga ni ana sabta mga igsoon aron na pag-uban-uban sa mensahe sa Ginoo nga atong hisgutan, ang paghatag, ang pagkamahinatagon maoy pagbugto sa kawaladon. Kini gikutlo gikuha nato sa pamaagis Ginoo nga iyang gibilin kanato nga ato makaplagan diha sa balaang kasulatan. Og maayo nga pagpaminaw og dalaygon ang Dios sa pag-share sa atong igsuon ining live streaming. Sister Waning Digno, salamat kayo. Ag dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi uban ni Brother Danny og sa atong igsuon Sister Jackie nga nangnukad diha sa Japan. Sister Waning Dignos, good morning. Pastor Gedeon Candelario, dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi og kanatong tanan. Request ko og pasaad sa Dios. Okay, atong tagaan og pagtagad ang gi-request atong igsuon, saad sa Dios. Ani ang imong request, Sister Waning? Mayong pakiguban ni Sister Merna Rosales, mayong buntag nimo diha sis, ang Dios magapanalangin. Ang kinabuhi ning kalibutan na tunay kalisdanan mga problema, adunay panahon, bation kagkaloya sa mayong buntag ang may buntag pastor og sa tanang anak sa Ginoo nga madasigon kanunay sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kantaha balik pastor ang kasing-kasing ko nagabuto-buto kay tun-ana namo uban ang worship team. Okay, ato nang tagaag pagtagad karon. igsoon ko ani Asya doon ta Ang ngalan niya mayo nga pakiguban ni Sister Teresa Condisa, may buntag pastor, maayong buntag sa tanan. Kang Sister Florita Ikat, good morning kaninyong tanan, ang Dios magapanalangin. Ning kalibutana adunay kalisdanag mga problema. Si Imis Silda, good morning sis. Good morning nimo diha Sister Imi. Ang Dios magapanalangin kanimo. To God be the glory. Amen. Si Jilin Tandog Blando, nindot kaayo ang mensahe sa kanta pastor. God is good all the time. Glory to God. Salamat sa atong buhi nga Dios. Si Pastor G-Boy Oriel, good morning nimo diha pastor. Kumusta?
Maayong buntag pas, ilabi na ang nagsunod sa imong live, dalaygon ang Dios sa imong ginabuhi. Kauban mi ni Brad John Mirano na minaw mi diri kay nagtrabaho mi makina sa sakyanan di ame sa panagdait. Request mi kanta pas halad kinabuhi. Pa shout out sa Singkol og Mirano family sa Basod San Isidro Leyte. Salamat pastor. Okay, salamat kayo sa Dios sa pagkamaayo niya sa atong ginabuhi. Kuyog di ay mo karon ni Brad Singkol, Pastor G-Boy. Salamat kaayo sa kahigayonan nga nagkuyog mo diha. Murag na amon ta koron diha. Wala lang koron diha. Kay gidasig ko ni Brad John nga pakuyogon unya wala mo ko kakuyog. Ikaw di amoy nakuyog. Sige, salamat pag-amping-amping nya kita taon niya sa ato ang basic pastoral klase uning gabi. O Diyos, mag-uban ka. Tagaka ang mga kamot, sabnaya ang mga tiil. Atong hisgutan karon mga kaigsuonan, Kasing-kasing kani nga tema mga kaigsuonan nga ang pagkamahinatagon mao'y pagbugto sa kawaladon. Klaro kaayo na sa Biblia nga mabasa diha sa Panultihon Kapitulo 11 23-25. sa buong Ato nga na nga tukion himay-himayon og hagpat-hagpaton nato na dinhi sa atong panangkuban. kang mga kamot, sabnaya ang mga tiil. Punang akong kasing-kasing sa bunga sa Espiritu. Agaka ang mga kamot, sapnaya ang mga tiil. Punang akong kasing-kasing sa bunga sa Espiritu. Ginoong nagsaad ka nga kami imong usahon diha sa imong gugma. O Diyos ako karon gaksa. Good morning, Pastor Gideon Dalaygon. Sa Dios ang tanan na minaw sa imong pulong. Glory to God. Kaya ito pagpakan ng Dios mga igsoon. O Diyos, mag-uban ka. Bisan nasa Mayong pagig-uban ni Ma'am Yon. Dalaygon ang Dios atong igsoon nga nanukad sa gawa sa nasod. Og si mag-uban atong igsoon nga nanukad diha Starcom, Sister Leonisa. May buntag ninyo diha sis. Dugang mga awit makalangit sa atong programa ato ang patalinghugan halad kinabuhi nga request atong igsoon nga si Pastor J-Boy og Brother John Mirano. Atong pamalandungan ang awit mga kaigsunan halad kinabuhi. Ibuhat mo na ang tanan, mabago lang kalibutan. Gibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Ilatos o gisamaran, gilodan o gilansang pa, pagtamay pagbugal-bugal, iantos mo kining tanan, ibuhat mo na ang tanan, mabago lang kalibutan, ibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Ilatos o gisamaran, gilodan o gilansang pa, pagtamay pagbugal-bugal, iantos mo kining tanan. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba.
Isus, ikaw ang akong bayawon, ikaw ang yukboan, ikaw lamang Hesus dalang panahon. Morning, Pastor Gideon, dalaygon ang buhing Dios gikan ni Ma'am Yon Sodanes. Katawhan, itagbo mong panginahanglan, iubanan, iproteksyonan, sa gamhanan mong pangalan, Ang pagbalik gisaad mo, mga lawag ianda mo, ang katawhan na insayo sa pagdaig sa ngalan mo. Ginoong Isus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Isus, ikaw ang akong bayawon, ikaw ang yukboan, ikaw lamang Isus dalang panahon. Ginoong Isus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Isus, Ikaw ang akong bayawon, ikaw ang yukboan, ikaw lamang Hesus dalang panahon. Ginoong Isus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Isus, ikaw ang akong bayawon. Si Ma'am Yon Sodanes, Pastor, na ako'y pangutana ba? Kay naamang gud ko'y kaila nga Kristohanon na sila. Sala ba sa Kristohanon ang mamaligya og mga ilimnon og sigarilyo, Pastor? Salamat. Okay. Ikaw ang akong bayawon. Ingon ang si Jesus, bisan kinsa kato nga makaangin ngadto sa gagmay mga bata sa pagpakasala, makasala sila, di ba? Mas maayo nga hiktan ilag bato. Muna nga ayaw himo ang instrumento ang naani mo ug unsay naani mo, labaw na sa tanan ang imong kinabuhi, aron ang tao makasala. Now, ato naman gyud nang hisgutan, giklaro naman nas Biblia mga kaigsuonan nga kanang ilimnon o kanang sigarilyo dili gyud na makaayo sa lawas sa tao. Ang tanan nga mga butang nga dili makaayo makadaot sa lawas sa tao, tungod kay ingon ang Biblia, bisan kinsa ang buot mulaglag sa lawas sa templo sa balang espiritu, silutan. Kung ikaw naninda ka og ilimnon nga kabalo naman gyud ka nga makadaot na siya, kabalo naman gyud ka nga sala na siya. So, nahimo kang instrumento aron ang tao nakasala makasala. Muna nga ang pagpamaligyag ilimnon o pagpamaligya og sigarilyo sa og gusto ka nga panalanginan sa Ginoo, kuhaa ang pagpamaligya og mga butang nga makadaot og makapatay sa lawas og makaguba sa templo sa espiritu. Sala na siya, Sister Ma'am Yon. Ingnang sala na. Si Brother Romulo nga kababayan ni Sister Bioli nga nanukad sa kini si Brother Romulo nanukad ni sa Usamis. Usamis ba to? Brother Romulo. Misamis. Atong igsuon sad nga si Sister Bioli, kababayan mo raw. Sabi niya, Sister Bioli, wala pa ba sa ato nga programa? Sabi niya, kababayan ka raw. Saka si Sister Bioli,
na talagang Tagalog, pero mas marunong siya magsalita ng Bisaya. Sige. Si Brother Romulo Rick Bukwi Kosa, good iim para nako dakong grasya sa Ginoo nga nakatultol ko sa imong. Okay, salamat sa Ginoo tong pagpaka. Pakpakan ang Dios mga kaigsuonan. Usa ka panalangin matud pa sa atong igsuon, Brother Romulo, nga nakatultol siya sa ato ang programa. Og dalaygon ang Dios, brother, og moabot ang panahon nga magkahimamatay ta diha sa tawag sa Dios, sa trabaho sa atong Ginoo Hesus, og nagtuo ko nga protektado ka kanunay og ipanalanginan kas Ginoo sa tanang panahon sa imong pagpuyos kalibutan. Uban sa imong pamilya, maghari ang kalipay kalinaw sa imong kinabuhi. Og salamat kayo sa imong pakiguban, ang Dios magapanalangin kanimo. Si Ma'am Yon Sudanes, okay pastor, salamat kaayo. Request lang ko kanta pastor, tawag sa pagkabalaan. Salamat pastor. Okay no, kay kagahapon doon na to'y nag-request og tawag sa pagkabalaan, wala na nako mapatukar. Okay, salamat kaayo sa imong pag-request, Ma'am Yon. Aritas tawag sa pagkabalaan sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Nagahilag, nagatawag kanimo sa pagkabalaan. Nagahulat, nagahilag, nagatawag kanimo sa pagkabalaan. Okay, kung naamoy mga pangutana pagyod, abli ang atong programa sa unsa may mga pangutana mahitungod sa pulong sa Ginoo nga inyong nakaplagan sa Biblia. Hawang Diyos sa imong pagigugma, nangandoy siya nga mohila ka kaniya. Ikahatag mo ba ang gitinguhan niya? Nagahulat, nagahilag, nagatawag kanimo sa pagkabalaan. Nagahulat, nagahilag, nagatawag kanimo sa pagkabalaan. O hawang Diyos sa imong mga pagsimba, o hawang Diyos sa imong paghigugma, nangandoy siya nga mohila ka kaniya. Ikahatag mo ba Og akong gidasig ang matagusa sa pag-share ni ining live streaming. Ilabi na mga kaigsuonan sa pulong sa Ginoo nga ato karong hisgutan kining paghatag. Ang pagkamahinatagon maoy pagbugto sa kawalan-on. Ngano kaha no? Ato na nga tagaan og pagtagaan. ang akong unang gugma kanimo?
Salamat kayo sa inyong pag-share sa atong live ug ang Dios magapanalangin sa patagusa mga igsoon sa atong panag-uban. Akong paghigugma, ihalad ko kanimo ang akong mga luha. O kaniya, pinatipuan ko, nawata Ginoo. Okay, dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa atong igsoon nga nag-request ni ining awit tawag sa pagkabalaan. Akong gipasalamatan ang Dios sa iyang pagpanalangin kanato ilabi na mga kaigsonan sa mga mensahe nga aya na usab nga ipiyal sa matagusan nato kinabuhi. Atong masahon ang pulong sa Ginoo mga igsoon kung doon na kay Bible diha, palihog pwede nimo nga ablihan og sunda kanunay ang akong gibasa. Okay. Ari na ta sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Og maayong pagpaminaw ni Manong Boboy Napoleon Romano Dinglasa, tumpak yod ang kawikaan. Pa sa kanta na yan, nagahulat siya. Okay, salamat kaayo. Kawikaan, muna nga panultihon. Panultihon, Kapitulo 1. Kapitulo 1. Ako saning basahon? 24 hangtod sa 28. 24 hangtod sa 28. Nagsige akog tawag og dapit kaninyo apan dili kamo mamati og wala lamang ako ninyo tagda. Wala ninyo tagda ang akong tambag og dili kamo gustong magpatudlo kanako busa katawhan ko lamang kamo kon abuton na kamog kalisdanan, bugal-bugalan ko kamo kon abuton na kamog kalisang. Muhampak kaninyo ang kalisang sama sa bagyo nga magdala sa alimpulo sa kalisdanan og tungod niini magantos kamo og malaot. Mutawag unya kamo kanako apan dili ko kamo tubagon. Pangitaon ako ninyo sa tanang dapit apan dili ninyo ako makit-an. Usa ni ka pasidaan sa atong Ginoo nga kana bitaw mo tawag rata kung nanginahanglan ta. Maoy hinungdan nga kung naay kalisod ayaw anara imong kaugalingon nga dayon dayon kang tawag, dayon kang pakitabang mga sa atong Dios. Ayaw anara. Hinuon anara ang imong kaugalingon sa pagduol og pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa Ginoo. Sa tanang panahon anara ang imong pagduol sa Ginoo. Kay maayo nga buntag, maayong pakig-uban ni Sister Jocelyn Soko Andalis Candia. Good morning Pastor Gideon and all viewers, bless us all. Si Jose Pino Paran, amin, maayong buntag Pastor J. Ang bisyo makapalayo sa Ginoo ug maoy makaguba sa templo. Request unya ko pas dito sa cross. Okay. Amo nay tinuod mga kaigsonan, ang bisyo makaguba sa templo sa Dios. Nga mao ang lawas, makaguba na sa imong lawas. Kung mamaligya kaga bisyo diha, ilimnon, bisag unsa nga makaguba sa lawas sa tao, nakaangin ka sa pagpakasala sa imong sigataw. Ayaw og tuong gipanalanginan ka sa Ginoo kay dagko ginansya ang ilimnon. Labi na kung ang imuhang negosyo sari-sari store. Pero daghan kong mga kaila, mga kaigsuonan nga nagsari-sari store, panalanginan man sila sa Dios nga wala manindag ilimnon. Niya kung imong lantawon, naa nila ang kalipay, naa kanila ang katagbawan. Okay. So muna nga ato karong hisgutan usab mga kaigsuonan niya. Salamat kaitas ni Ma'am Yon Sudanis mga kaigsuonan nga nagpaabot aning maong pangutana. O tungod sa iyang pangutana, atong nasayran mga kaigsuonan nga dili gyud maayo ang usa ka Kristohanon nga mamaligyag ilimnon. Kung naa man gani mamaligyag ilimnon diha nga Kristohanon, wala na kasabot sa iyang pagka-Kristohanon.
kung nakasabot man siguro na siya, nagpabungol-bungol lang. Nagpabungol-bungol lang. Or ang iyang kasing-kasing, tuas income. Tuas income. Tuas pamaligya. Muna nga magbantay sad ta, mga igsuon. Kung doon na kay igsuon nga inana og panginabuhi, naa kay katungod, naa kay obligasyon sa pagpahinumdom kaniya, pag-review kaniya. Apan kung dili siya manumbaling sa imong pag-review ug hinuon kang dili maayo sa iyang pagtan-aw, pasagdahi siya. Dad-alang siya sa mga pag-ampo. Okay? Ang ato karong hisgutan mga kaigsuonan, kini ngano nga ang pagkamahinatagon maumay pagbugto sa kawaladon. Sa kawaladon. Ang ato karong bersikulo nga atong hisgutan mga igsuon, mabasa dihas panultihon 11, 23, 25. Panultihon 11, alang sa walay Biblia, ako ning basahon. Pero alang ni adto nga walay Biblia, naay Biblia mga kaigsunan, sunda ang unsa may akong gibasa. Panultihon 11:23 hangtod sa 25. Ang tinguha sa taong matarong musangpot sa maayo, apan ang tinguha sa mga dautan musangpot sa kalaglagan. May mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag, apan nag-anam silag kadato. Adunay naghikaw sa angay unta niyang ihatag, apan nag-anam hinuon siyag kakabos. Pagmanghinatagon og magmauswagon ka, tabangi ang uban og tabangan kausab. Ang Dios magapanalangin kanimo, kanako og kanatong tanan sa panag-uban ni ining ato ang programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Sa walay duha-duha mga kaigsunan, kitang mga ginikanan, katong mga ginikanan ibin ang mga batanon, nagtinguha gyud og walay laing gipangandoy mga kaigsunan nga sa ilang pagdako, sa ilahang padulngan nga mga katuigan o mga bulan adlaw sa ilang kinabuhi, kanunay gipangandoy nato nga makalingkawastas kawaladon. Makalingkawastas kalisod. Og mauni gitan-aw mga kaigsunan, kasagaran o kadaghanan sa mga ginikanan. Now, kung imong tan-awon mga kaigsunan, ang mga tao sa kalibutan, walay laing gipaningkamutan, mao ang pagkabot mga kaigsunan sa gitawag kaharuhay. Mahinungdan mga igsuon kung imong lantawon, daghan kaayong ginabuhat na sa tao, aron malikayan niya ang kalisod sa unahan sa iyang kinabuhi. Aron mabugto ang kawaladon, dili na niya masinatian ugma og sa umalabot. Og ang tao mga kaigsunan naghimog mga pamaagi, naghimog mga lakang aron malikayan kining kawaladon. Kung imong lantawon mga kaigsunan, ang mga tao naghimog mga seminar. Daghang mga lakang nga gibuhat sa tao aron malikayan og mawagtang ning kawaladon. Seminar didto, seminar dire mahitungod sa pag-saving or sa pagtipig og bahandi or kwarta. Adunay mga tuna po'y mga tao nga imong makit-an mga kaigsunan nga tungod kay nangandam sila sa unahan og sa umalabot nga mga tuig nga malikayan ang kawaladon og kalisod, na nagkugi sila pag-ayo, naningkamot sila pag-ayo. Lamang mahimo ning mapakyas tungod kay ang giingon sa Biblia, dili makalupig ang pagpaningkamot kaysa panalangin sa Dios. Mao ni ato arong tagaan og pagtagad mga kaigsunan, kay sa kadaghan nga mga gihimo sa tao ibabaw sa yuta, daghan kaayong gihimong lakang ang tao, siguro usa ka nga nakakita sa mga lakang nga gihimo sa tao aron mapangandaman ang kalisod, malikayan ang kawaladon sa unahan sing kinabuhi. Pero hangtod karon mga kaigsunan,
kung imong lantawon, kanunay makita og mabati sa tao ang kalisod. Dunay mga tao nga nakakupot na og mga bahandi, nakakupot na og kwarta, nga wala niya makupti kaniadto, pero sa iyang kasing-kasing og panghuna-huna, wala pagyapon mawagtang ang kalisod. Ngano og unsay hinungdan. Kanunay naningkamot ang tao sa pagluwas sa iyang kaugalingon gikan sa kawaladon. Daghang kay mga tao, mga kaigsuonan, nga nakakita na sa iyang kinabuhi nga nag-income, nanay kwarta, nanay pinuy-anan, nga kaniadto wala niya ni masinati. Apan ang problema, mga kaigsuonan, kanunay hawang, kanunay naglisod. Ang huna-una nga unta wala man unta gotmi. Kini dili ni siya ordinaryo, usa ni siya ka panghitabo sa kinabuhi sa tao nga angay unta nga tagaan og pagtagad. Nga kung imong lantawon kaniadto, mga kaigsuonan, og karon nga panahona, mas daghan ang gigunitan sa tao nga mga butang, bahandi uban pa. Pero nganong nagpadayon man gihapon nga makita sa tao ang kakuwang, moingon man gihapon ang tao, kuwang man, kalisod ba sa panahon? Mga tao, mga kaigsunan, nga naana sa maayong kahimtang kaysa kahimtang sa ubang mga tao. Kung imong lantawon ang ubang mga tao na aras kilid-kilid, pero malipayon. Dunay mga tao, mga kaigsunan, naghanig nagkarton, pero malipayon sila. Dunay mga tao, mga kaigsunan, nga nanginabuhi sa bukid. Puno silang kalipay. Relax ang ilang panghuna-huna. Relax ang ilahang kasing-kasing. Enjoy dito, enjoy dire. Dunay makita nato, mga kaigsunan, nga makaduwa sila, makainsayo. Kumbaga, makainsayo sila. Makaduwag basketball, makaduwag volleyball. Matagaan nila, relax ang ilang kaugalingon. Nga imong makita, mga kaigsunan, na enjoy nila ang ilang kinabuhi. Sanaan nila. Nga kung imong lantawon, ang bulsa apiki, pero ang kalipay o ang kalinaw, nag-awas. Ang smile, mura og nagkalig-on, pagkanindota. Pero nganong dunay mga panahon, mga kaigsunan, nga makita nimo sa tao nga naay kwarta, makapilit bisan unsa, makaadto bisan asa, pero walay kalipay. Kanunay kuwang, kanunay nibatig kalisod, ug sigig gukod, sigig paningkamot, aron mawagtang ng kalisod, mawagtang ang kawaladon nga gibati sud sa iyang kaugalingon. Butang na, mga kaigsunan, nga dili normal. Daghan kay mga tao nga sama ni ana, ug subok kayong pamalandungon, nga imo siyang makita na sa kinabuhi sa mga Kristohanon. Ambot lang kung sa imong kinabuhi, mauba kaha sadnay imo ang gibati. So, ikaw may makasusi sa imong kaugalingon. Ikaw mo'y makatanaw sa imong kaugalingon kung kalisod, kawaladon, pabaghihapon ang naghari sa imong kinabuhi. Mahinungdan nga mahimo kang tihik. Kay kung ang kawaladon, kalisod mo'y maghari sa imong kinabuhi, mo resulta ka nagkatihik. Kanunay kang magkumkum. Siyempre, na ang kalisod, na ang kawaladon, kanunay nimong gipangandaman. Kanunay kang magkumkum, magtipig, magsibing, aron pangandaman kanunay. Pero ang pangutana, hangtod kanus aka, maningkamot, aron malikayan nimong kalisod, nga hangtod karon og sa malabot, lisod man gyapon.
Unsaon man aron dili na nimo masinatian or bation ang kakulag, kalisod, kawaladon, kana bang magpatuo ka nga kwartahan? Kana bang magpatuo ta nga adunahan ta? Bisan sa suod sa atong kasing-kasing, naagyapon ang kalisod o kawaladon, pagbati na nga dili makita sa tao, ikaw ang makabati ni ana. Mao hinungdan dili nato ma-enjoy ang atong kinabuhi. Mao hinungdan mga kaigsonan, lisod kayo i-smile. Mao hinungdan nga dunay mga tao nga nagsugod sa pagpangalagad, nagsugod na sa pagsunod sa trabaho o nagsugod na sa pagpanarbaho sa trabaho ni Jesus. Lisod i-smile. Nganuman, tungod kay nakita ang kalisod, nabati ang kawaladon, naghari ang mga kalisdanan, problema sa kinabuhi. Pastor, unsa may angay buhaton aron maputol ang kawaladon nga dili na nako ni masinatian karon ugma og sa malabot ug dili na ni masinatian sa akong mga anak. Kay lisod kaayo mga kaigsuonan nga naa bitaw ka, pero ang gibation nimo kalisod, kawaladon, kaysa wala ka pero mabati ka og kanang kaharuhay, kanindota. Kisa man kunoy hayahay. Okay. Timbang-timbangon nato ni. Kisa may hayahay. Kanang naa kay kwarta, naa ka tanan, makaadto ka bisan asa, makapalit kag unsa, pero ang imong kasing-kasing, ang gibati kalisod, ang gibati kawaladon, ang gibati mga kaigsuonan, problema. Kaysa wala ka, dili man tuod ka kaadto bisan asa, di man tuod ka kapalit bisag unsa, pero ang imong gibati, puno og kalipay og kalinaw og wa kay pagbati nga kalisod. Moingon ka nga that's miracle. Milagro kaayo. Tinuod na dako kay nang milagro sa tao mga kaigsonan nga bisan kung naay kalisod, gibati gyapon kag kaharuhay. Mohinungdan nga inigkita nimo sa imong maigsoon sa nagkalaing lugar. Bigay na bigay ang imong smile. Bigay na bigay ang imong pahiyom. Sa panahon nga bigay na bigay ka mo smile mo pahiyom sa tanang panahon, magkabata ka. Wow! Kapagpakan ang Ginoo mga igsoon. Tempa. Murag na panday ni ako ang kuan. Hey. Okay, okay ra di ay. Sa lights ra di ay ko na kuan. Okay. Magkabata ka. Unya magka-presko ang imong kusog. Unya kung imong lantawon, simpre kung magkabata ka mga kaigsunan, mobalik ang imong kadasig. Mobalik ang imuhang kalig-on. Unya Pastor, usa may mga angay na kong buhaton aron maputol. Mao ni atong hisgutan karon mga kaigsonan, mga pamaagi aron mabugto ang kawaladon nga naa sa atong kasing-kasing. I hope and I pray nga imo ning i-share sa imong pamilya. Imo ning mapaambit sa imong mga kaila. Kining mensahe paghatag og ang pagkamahinatagon maoy pagbugto sa kawaladon. Aduna tay mga butang nga angay natong susion o tukion karon. Una mga kaigsonan, naas 23. Okay. 23 mga igsoon kos Ginoo mao ni mga pamaagi. Dias 23 ingon diha nga tinguhaa nga ang tinguha sa taong matarong musangpot sa maayo. Apan ang tinguha sa mga dautan musangpot sa kalaglagan. Sa bersikulo 23 sa panultihon, kapitulo 11, gihulagway diha ang duha ka kahimtang sa tao. Taong dautan, taong matarong. Ang taong matarong
Ingon diha mga kaigsunan, nagtinguha ang taong matarong, ang iyang tinguha musangpot og maayo. Maayo. Pero ang tinguha sa dautan, ang sangputan kalaglagan. Dinhi gipakita mga kaigsunan ang duha ka klaseng kinaiya sa tao o kahimtang sa tao. Ang gipakita dinhi nga angay nato nga tagaan og pagtagad sa atong kaugalingon nga kining mahimo tang matarong. Now ang Biblia mga kaigsunan, walay bisan kinsa nga nakapahimo kanatong matarong. Walay bisan kinsang simbahan o relihiyon sikat pa kaniadto aron ang tao mahimong matarong. Kundili gihimo tang matarong mga kaigsunan, ang nakapahimo natong matarong mga kaigsunan, ang Dios. Dili ang relihiyon, kundili ang Dios. Atong hinumduman kung giunsa ta paghimo sa Dios nga matarong sa atubangan. Gisulat diha sa unang Korinto, kung doon na kay Biblia palihog basaha, sa unang Korinto kapitulo 6 versikulo 11. Ingon diha ang pamulong ni Apostol Pablo, ang pipila kaninyo sama gayod ni ana kaniadto, apan nahugasan na kamo sa inyong mga sala o gihalad na nga kamo ngadto sa Dios, gimatarong na kamo sa Dios pinaagi sa ngalan ni Jesucristo o pinaagi sa Espiritu sa atong Dios. Duha ang instrumento nga gihimo sa Dios nga na ikaw ug ako nahimong matarong sa Dios. O kining atong nabatunan nga pagkamatarong diha sa ngalan ni Ginoong Hesus ug sa balang Espiritu ato ning imintin. O gipakita og hilogway sa Biblia nga makita nato nga kita mipadayon sa pagkamatarong nga gipiyal sa Dios atoa sa dihang magtinguha ta og ang atong tinguha mo resultag maayo. Pero kung mo resulta gani nagdaotan, ning gawas na kas pagkamatarong nga gibuhat sa atong Ginoong Hesus. Kay ang gipakita mga kaigsunan ko sa Ginoo, kana bitang imong sinultihan, makaguba na gani na sa simbahan, ang imong sinultihan makaguba na gani na sa relasyon sa imong silingan, sa imong kaila, sa imong higala, makaguba na gani na mga kaigsunan, diha gipakita sa Biblia nga migawas na ka sa pagkamatarong. Kaya ang tinguha sa taong matarong musangpot sa maayo. Pero ang tinguha sa daotan musangpot sa kalaglagan. Kalaglagan, pagguba, pagpatay, pagbungkag sa giplano sa Dios. Muna nga atong susihon mga kaigsunan kung unsaon na to pagmintin ang pagkamatarong nga gihatag sa Dios atong ginabuhi. Ato ng trabaho ang pagmintin. Tinuod na nga kita gimatarong sa Dios, dili pinasikad sa atong relihiyon, kundili pinaagi sa ngalan ni Ginoong, buot ipasabot pinaagi sa mga pagtulunan, sa mga pulog, mga mensahe ni Hesus, o sa balaang Espiritu sa Dios. Ang ato dinhi, aron makahimo tag maayo, mga kaigsunan, aron pagpaila, nga atong gimintinar ang pagkamatarong nga gihatag sa Ginoo. Una gyud mga kaigsunan, putla ang pagkinabuhing kalibutanon. Putla. Putla ang
batasan nga kalibutanon. Putla ang batasan nga tawhanon. Maunay unang ang nga angay natong buhaton mga Kristohanon, aron ang atong mga tinguha, mga pangandoy, kanunay mo resulta og kaayuhan. Hinumdumi ni siya. Kaayuhan sa imong pamilya, kaayuhan sa katawhan, kaayuhan sa palibot, sa imong mga silingan, kaayuhan mga kaigsuonan, bisan asa. Kung nagpugas kag kaayuhan, muani kag kaayuhan, sumala sa giingon sa Biblia, kung unsay imong gipugas, muunay imong anihon. Aron mamintinar nato ang pagkamatarong mga kaigsuonan, aron puro kaayuhan ang resulta sa atong pagkakristohanon, putla gyud ang kinabuhing kalibutanon. Putla. Putla ang batasan nga tawhanon. Unsa man ang batasan nga tawhanon, kalibutanon, kinaiyang kalibutanon, tawhanon, prehaan ng kadalo, kanang katihik. Putla na siya. Putla ka ng sigig tamay. Putla ka ng sigig pangaway. Kanang kasina o uban pa. Ato nang hisgutan mga kaigsunan sayon kayo pag-ila ang tawhanon nga kinaiya. Matod pas Galacia 5:19. So ato na nang putlon. Siguruhon gyud nato nga wala na ta diha. Kay maunay pamaagi mga kaigsunan nga na-maintain nato ang kinabuhing matarong atubangan sa Dios. Sunod, nga angay natong buhaton aron mamintin nato ang pagkamatarong sa ingon ang atong tinguha puro maayo, palayo sa mga tentasyon. Palayo sa mga tentasyon. Palayo. Asa ganitong dapit mga kaigsunan nga matintal kas pagpakasala, palayo. Kung ang imong negosyo, trabaho makapaduol kanimo sa dautan, palayo sa imong trabaho. Kay kung nangalagad ka sa Dios, sige ra po kag paduol sa dautan, wala ka maning kamot. Wala nimo ma-maintain mga kaigsunan ang pagkamatarong nga gihimo sa Dios, pinaagi kang Kristo Jesus og sa balaang espiritu. Ang resulta, kanunay magtinguha og dautan. Gabantay ka anang tao nga sigig duol anang mga tentasyon. Di ba ang hunahuna dili na maayo. Ang resulta dili sad maayo. Mao na nga kung gusto ka nga maayo kanunay ang resulta sa imuhang mga tinguha, palayo sa mga tentasyon. Sunod nga pamaagi aron mamintinar nimo ang pagkamatarong mga kaigsuonan, tumana ang pulong sa Dios. Tumana gyud ang pulong sa Dios. Unsa man ang pulong sa Dios? Sa unang Pedro kapitulo 1, 15, versikulo 15 hangtod sa 16, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Ang kasulatan nag-ingon, pagbalaan kamo. Mauni mga pamaagi, mga igsoon, aron mamintin nimo ang pagkamatarong. Sa dihang matarong ka, tanan nimong tinguha mo resulta nagmaayo, ingon ang panultihon 11:23. Mos resulta gyud nagmaayo. Pero kung magdinangag rapod da, may posibilidad nga ang atong tinguha mo resulta og dili maayo. Kisa may alaot, kisa may alkanse, kita rasad. Mahimong kawang ang atong pagtuo, mahimong kawang ang pulong pagkakristohanon sa atong ginabuhi kung dili ta magamping. Mao na nga ang angay natong buhaton, putlo nato ang batasan
nga tawhanon, putlon na to ang kinaiya, kinabuhing kalibutanon. Kato nga kadalo, kahakog, sinahan, unsa pa da diha. Putlon na to. Unya ikaduha, palayo tas tentasyon. Maunay gitambag ni Pablo ngadto kang Timoteo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2, 22 hangtod sa 23. Likay ang mga daotang butang nga gustong kaayong himuon sa mga batanon, tinguha hinuon ang pagkamatarong, pagtuo, gugma o pakigdait uban ni adtong maputlig kasing-kasing nga nagsangpit sa Ginoo. Likay usab ang binuang ug walay pulos nga mga pakiglantuki, nasayod ka nga musangput lamang kinis panag-away. Likay, palayo sa tentasyon. Mao ni mga angay natong i-apply sa atong pagkakristohanon aron kanunay tang matarong sa mata sa Dios, sa ingon ang atong matinguha puro makaayo sa matag usa. Atong pagpaka ng Ginoo. Sunod mga kaigsunan, aron mawagtang kining kalisod kawaladon, mga igsuon ko sa Ginoo, atong mabasa diha sa Panultihon kapitulo 11 versikulo 24. Unsay giingon? Palihog sunda lang ang akong gibasa kung doon na kay Biblia. May mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag, apan nag-anam sila kadato. Bantay ni siya. Bantay ning bersikulo ha, kining Panultihon 11:24 og pangayuan nga makasabot ka ana. Pangayoon na to nga makasabutan ni ini. Unsay giingon diha? May mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag, apan nag-anam sila kadato. Adunay naghikaw sa angay unta niyang ihatag, apan nag-anam hinuon siyag kakabos. Dinhi gipakita sa Biblia kanato karon ang pagkamahinatagon maoy pagbugto sa kawaladon. Kanang di na ka mubati og kalisod, dili na ka magkapakapa, maningkamot pag-ayo aron malikayan nimo ang kalisod. Dili nimo mawagtang ang pagbati nga kalisod sa imong kaugalingong paningkamot, kundili sa pamaagi sa Dios. Sa pamaagi sa Dios. Og ang pamaagi maunang naa sa 24. Dihay mga butang mga kaigsunan nga angay natong susihon. Dinhi sa 24, doon natay mga butang mga kaigsunan nga angay natong susihon. Kanang 24 ba? Panultihon 11:24. Doon natay mga butang diha nga angay natong susihon. Una, unsaon nimo pag-ingon nga mahinatagon ka kung sa angay nimong ihatag wala nimo buhata? Akong balikon, daghang kayo mga tao mga kaigsunan nga wala kayo makasakop ani. Ang gikinahanglan ra gyud kuno pagka mahinatagon. Okay. Tanawa ang mensahe, patilinghogan ang mensahe. Unsaon nimo pag-ingon o pagkasiguro, unsaon nimo pagpaniguro nga mahinatagon ka kung sa angay nimo untang ihatag wala nimo buhata, wala nimo ihatag. Unsa may angay na unta nimong ihatag? Daghang kayo mo mga tao nga mahinatagon pero atubangan sa Dios dili siya mahinatagon. Kay ang tao nga mahinatagon, una niyang gipakita diha, una niyang gibuhat sa atubangan sa Dios. Iyang gihatag ang angay niyang ihatag. Unsa may buot ipasabot niya? Kining pulong nga
Dunay mga tao nga naghikaw sa angay unta niyang ihatag. Unsa man ang angay unta niyang ihatag, dinhi daghang Kristohano na pakyas, nailad sa yawa. Nganuman, kabalo ba ka mga kaigsunan, nga kung ang tao mailad sa yawa, mo resultag kawala doon. Mo resultag kalisod. Bisan kung naa, lisod lang gihapon. Bisan kung naa, kuwang gihapon. Kisa may giilad, ana. Nga unta, doon ay mga tao nga, wala, pero haruhay ang kinabuhi. Milagro. Kaysa naa, lisod ang kinabuhi. Kanunay nagukod, kanunay nagapas. Kada kong binuang. Binuang na. Ang milagro, katong wala ka, pero haruhay ang imong gibati. Wow, ato pagpaka ng Dios. Daghang mga tao na ningkamot mga kaigsunan nga nagtuo nga matarong siya tubangan sa Dios. Kay na may natagon siya. Pero mauna, dili ka mahimong mahinatagon at tubangan sa Dios kung naa kay angay ihatag, wala nimo ihatag. Wala nimo buhata. Unsa man ang angay ni ihatag? Daghang ay mga tao, mga kaigsunan mo angkong matarong atubangan sa Dios. Pero ngano man nga may resulta mangyapon og kalisod sa pagpasaylo, kalisod sa paghigugma, kalisod sa pagdaig sa Dios, kalisod sa pagdawat sa iyang isigkatao. Na kung imong lantawon, naagyapon ang garbo, naagyapon ang pagkatawhanon, lisod kayo. Tungod kay dili siya matarong atubangan sa Dios. Kisa may tao nga dili matarong atubangan sa Dios, katong tao nga wala maghatag sa angay niyang ihatag. Hinumdumi, ang atong topic, paghatag. Ang atong tema, ang pagkamahinatagon, maoy magbugto sa kawaladon. Sahay makaingon tanganong, Kristohano naman ko. Daw mura man ko gulay gugma. Daw dili man ko makapasaylo. Hinumdumi, maunay pinaka-importante, kana adi hang hustisya. Pero nganong, lisod man kaayo na kung dawaton ang mga tao. Dunay mga tao nga sama ni ana. O gusto ang Dios nga, ang tanan nga nagsunod din mong programa, makalingkawas gikan ni ana. Hinumdumi, dili ka mahimong matarong atubangan sa Dios kung wala nimo ihatag ang angay nimong ihatag. Unsay giingon sa balaang kasulatan, ang Dios mismo namulong, dagan dayon ta sa katapusang libro sa Malakyas, katapusang libro sa Old Testament, Malakyas kapitulo 3 bersikulo 8. Unsay giingon diha? Mangutana ako, matarong ba sa usa ka tawo ang pagtika sa Dios? Ang tubag, dili. Apan gitikasan ako ninyo sa unsang paagi, sa mga ikanapulo o sa mga halad. Mauni, daghan kayong Kristohano na pakyas ani. Wala na ni tagaig pagtagad sa tao. Wala na ni hatagi gibugaton sa tao ang paghalad o paghatag sa ikinapulo. Nganuman mga kaigsunan, tungod kay daghang mga tao nga nalingla sa yawa. Daghan kayo mga tao nga miagre sa pagtulunan sa yawa.
Daghang mga Kristohanon nga miagri ana. Wala na daw ang ikanapulo karon. Wala na daw na kay panahon na sa grasya. Sure ka? Makapamatuod ba ang Biblia nga wala na diha ang ikapulo sa tong panahon karon? Ang Biblia ba mismo nagtudlo nga wala na ang ikanapulo sa atong panahon karon? Wala na daw ang paghatag og halad. Wala na daw mga kaigsunan ang paghalad o paghatag ikanapulo ngadto sa Dios. Kay panahon na kuno sa grasya, dapat kinasing-kasing. Okay. So, muna'y atong susihon. So, ikaduha na tong susihon, mga kaigsunan, o say gipakita sa Biblia, ang pagpanuko o paglikay ba sa paghatag ikanapulo, mauba ang gitudlo sa Biblia? Dili. Giklaro hinuon sa Biblia ang pagpanuko o paglikay sa paghatag sa ikanapulo mao ang pagsirado sa panalangin sa Dios. Mao hinungdan daghang kayong Kristohanon nga sa iyang pagpangalagad miresulta og dili maayo. Dili maayo ang iyang relasyon sa iyang isigataw, dili maayo ang iyang relasyon sa iyang pastor, dili maayo ang iyang relasyon sa iyang mga kaila. Kung wala kay relasyon sa imong isigataw, unsaon na to pag-ingon nga dunay tay relasyon sa Dios? Hello? I hope inyo nang gipamalandungan. I pray nga abli ang inyong kasing-kasing niining pulong sa Ginoo. Ang Biblia nagsulti, ang paglikay sa paghatag og ikanapulo, mao ang pagsira, imong gisirad-an ang panalangin sa Dios. Giablihan unta sa Dios ang panalangin, pero ikaw mo'y, kita mo'y nagsirado. Ang nahitabo, kanunay kuwang ang atong gibati. Kanunay kalisod ang atong gibati. Kanunay na ay kawaladon ang dalan sa ato ang pagpuyos kalibutan. Nganuman, sirado ang panalangin sa Dios. Kay ang tinuod mga kaigsunan, ang paghatag og halad, ang paghatag og ikanapulo, giklaro sa Biblia, mao ang pag-abli sa panalangin sa Dios. Tan-awa ra God, versikulo 10 hangtod sa 11. Dad-a ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Sulay ako og makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit og ibukbok ko kaninyo sa madagayaon gayod ang mga panalangin. Dili ko tugutan ang mga mananap sa paglaglag sa inyong mga tanom, aron ang inyong kaparasan mamunga og daghan. Kung gusto ka nga makasinati sa panalangin sa Dios, ayawad hinuon, ablihi ang imong kasing-kasing og tinguha nga makakaton ka. Nga ma-practice nimo ni samtang makahimo ka pa niini. Kung doon na kay gugma sa Dios, masukod na sa panahon sa imong paghatag. Ayaw tikasi ang imong kaugalingon. Ayaw limbungi ang imong kaugalingon. Nga sa pagtuon na higugma ka sa Dios, nga wa ka mohatag. Daghang kayo mga tao nga Kristohanon nga nalimbungan niini. Niining paagi nga wala na kuno ang halad o wala na kuno ang ikanapulo, ang resulta ni hari hinuon ang kawaladon. Ni hari noon ang kalisod. Ni hari hinuon mga kaigsunan ang mga negabatibong butang nga naa siyang pangunahuna og naas kasing-kasing sa tao
nga wala mo sabitar sa pamaagi sa Dios. Hinumdumi ang Biblia, nagsulti ong naglaro. Ang paghalad ngadto sa Dios ug ang paghatag og inakapulo maoy pag-abli sa panalangin sa Ginoo. Dili kabuot ang tao ni ana kay pamaagi na sa Dios. Ikatulo na tong susihon mga kaigsuonan. Ikatulo na tong susihon aron mawagtang ang kawaladon, mabugto ang kawaladon mga kaigsuonan. Susihon na to. Og susihon na to nganong dunay mga kawaladon ang Kristohanon. Ayaw katingala mao ni. Ayaw katingala nganong dunay mga taong lisod. Natural, lisod kanila ang paghatag. Unsay giingon sa Biblia? Sa atong gibasa mga kaigsuonan sa panultihon, may mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag, apan nag-anam sila kadato. Adunay naghikaw sa angay unta nilang ihatag. Unsa maning gibuot ipasabot angay unta nilang ihatag? Unsa may angay unta natong ihatag? Atong halad sa Dios. Sa iyang pagkamaayo, sa iyang pagproteksyon kanato, sa iyang pag-atiman. Muhalad ta sa iyang pagkamaayo. Kumusta naman tong halad? Halaran nimo reject ang Dios? Naghatag ba di ay ang Dios og reject nimo? Gireject ba ka? Paralyze ba ka? Nga natawo ka? Doon na ba kay kuwang? Imong hunahuna, kuwang-kuwang ba? Wala. Gihatagan ka sa Ginoo sa hingpit nga paghatag, mo'y hinungdang tao ka. Dapat mausad na imong ibalos ngadto niya. Hatagi ang Dios og maayo, kay gihatagan ka sa Dios og pinagkamaayo. Gihimo kang tao. Gihatagan ka sa tanan, kaalam, abilidad, talento, maayong panglawas. Wala bayre ang hangin nga naa nimo. Wala ka pabayara sa Dios ni ana. Unya, sa panahon nga muadto ka sa Dios, hatagan ra nimo siya og reject. Hatagan ra nimo siya sinsiyo. Inana ba ang imong gugma ngadto sa Dios? Or ayo ra ta sa kanta ani? Gihigugma. Do naman ako'y gihigugma. Apan mas labaw gyud ka. Ipakita na imong gugma. Ipakita imong gugma sa walay pagpangumpara. Ni bisan kinsa, dawaton ka sa Dios. Ayaw katingala nganong dunay mga Kristohanong pobre. Kalisod. Lisod sa lisod. Nganuman, kay natural ra na, kay lisod pod sila nga muhatag alang sa Dios. Munay giklaro sa Biblia. Kung gusto ka nga dili lisod ang imong kaugmaon o kaugmaon sa imong mga anak, ayaw lisura ang imong kasing-kasing sa paghatag para sa Dios. Kay maunay makabugto sa kawaladon. Maunay makapahilis, makapawagtang sa kalisod nga imong nakita sa imong pamilya. Ang paghatag, ang pagkamahinatagon. O saan nimo pag-ingon mahinatagon ka, nga wa man gani nimo mahatag ang angay nimong ihatag? Muna niingon ang Dios, tikasan. Nanikas lang ta. Unsa may resulta kung maghimo ang tawag dautan? Kalaglagan. Ang iyang relasyon, dili, tinaw, lubog. Kabantay ka mga igsuon. Nganong bisan unsaon o paningkamot sa tao, dili niya mabati ang tinuod nga presensya sa Dios. Nganuman, lubog ang iyang relasyon. Ug dili gusto ang Dios nga hangtod karon og sa umalabot inana gyapon ang makita sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nganuman, masubo ang Dios nga dili nimo marsinatian ang iyang pagkamatinud-ano.
Hinumdumi mga kaigsonan, ang kalisod o kawaladon, mo ni ibutang og silsil sa imong hunahuna. Dili na siya mawagtang pinaagi sa imong pagpaningkamot, pinaagi sa imong abilidad, pagnegosyo, pagtrabaho. Dili mawagtang ang kalisod sa gidaghanon sa imong kwarta. Unang kabantay ka, adunay mga tao, grabe ka daghang kwarta, pero ang gibati sol sa kasing-kasing perting lisura. Wala mo matingala, ana. Natural. Dili tangay matingala. Kay, tinuod na mga kaigsunan, ang wala mo hatag sa angay niyang ihatag, maoy makahatag niya kakabos. Daghang kay mga tao nga, wala mo hatag sa angay, unta niyang hatag, unsay giingon, nag-anam, hinuon sila kakabos, nadato sa utang. Ayaw katingala na, normal na siya. Gipadayag o gisulti na sa Biblia, kay maunay tinuod nga mahitabo, karon saksi ka. Ayaw limbungi ang imong kaugalingon mga kaigsuonan. Ayaw tikasi ang imong kaugalingon. Ayaw bitaw siluti ang imong kaugalingon. Nga hangtod karon naghari gyapon ang kawaladon. Ayaw ingna ang imong kaugalingon tungod na sa kabubuton sa Dios. Kay dili na kabubuton sa Dios nga magkalisod ka. Dili kabubuton sa Dios nga mahimo kang makaluluoy tanahon. Dili gusto ang Dios nga ang iyang mga anak makalilimos kaing tanahon. Brad, kumusta Brad? Mao lagi Japon, Brad. Pastor, oy, lisod ka ayo, labi ng pandemic. Nganong lisod man ka? Hangtod karon. Gihatagan na kastanan. Lisod lang gihapon. Unsa man kang klaseng pagkatao? Wa pagyud ka makontento sa pag-atiman sa Dios kanimo. Wa pagyud ka makontento sa tanan nga gipiyal o gihatag sa Dios kanimo. Grabe naman. Suon ko sa Ginoo. This is the time. Mauna ni ang panahon. Mauna kini ang panahon nga angay nimong bukhon ang imong mata. Ayaw ulog-ulogi ang mong kaugalingon sa paningkamot, makalikay kas kawaladon. Kung gusto ka nga makalikay sa kawaladon, ihatag ang angay nimong ihatag. Unsa may angay nimong ihatag? Imong halad, imong ikanapo, ihatag na sa Dios. Kay maunay pamaagi sa Dios ug dili pamaagi sa tao. Ablihan ang panalangin sa Ginoo. Ayaw pag-ingon nga mahinatagon ka, depende sa imong kasing-kasing. Usaon nimo pag-ingon mahinatagon ka, nga wa gani nimo mahatag ang angay nimong ihatag. Kanang giingon dihas ikaduhang Korinto kapitulo 8, kapitulo 9. Paghatag naa sa o sa giingon diha sa ikaduhang sulat ni Pablo sa kapitulo 8 kapitulo 8 ingon sa diha mga kaigsonan o 9 naas 9 ni siya 9:7. Bosa kinahanglan nga maghatag ang matag-usa sumala sa iyang gusto. Dinhi na miss ang tao. Nawagtang ang tao dinhi. Aning bersikulo ha. Hinumdumi naka-address nis hinabang sa imo isigataw. Kanang word nga hinabang diha lahi sa pulong halad nimo ug ikapulo nimo sa Dios. Maghisgot kag halad, natural, ang imong agdon, ang imong kasing-kasing. Ayaw na gamitan ng sulat ni Apostol Pablo sa ikaduhang Korinto, kapitulo 9, himuon nimo ng paras ikapulo, dili para nas paghatag nimo ngadto sa imo isigataw.
kumuhatag ka, mutabang ka sa imong isigkatao, agda ang imong kasing-kasing. Pero kung muhatag kag halad ngadto sa Dios, muhatag kag ikanapolo, subaya ang pamaagi sa Dios. Diha nagkaproblema ang tanan daghan nga mga Kristohanon. Munang ang mga Kristohanon bisag na ay kaon, lisod lang gihapon. Bisag daghan nga na kwarta, wa pagyapon makontento. Nindot naghitsura, usbon pa. Nagkinahanglan na san og kwarta. Asa man ka nabilong? Sa kanang tao nga dili makontento. Tinunglo. Tinunglo ang tao nga dili makontento. Grabe ang Dios nga nagatiman nato. Oy, tan-awon lang nato. Grabe ka maayo. Pero kanunay natong gisirad-an ang iyang pagkamaayo. Grabe mo hatag ang Dios. Pero kanunay natong gisirad-an ang iyang pagkamahinatagon. Ablihi. Aron mabugto, mahilis, mawagtang ang kawaladon. Daghay mga tao, mga kaigsunan, nagtuog Dios, pero sa baba lang. Sa buhat, tuan na nintuos ni Satanas. Ngano man? Ha? Ato nintukion pag-ayaw mga kaigsunan kos Ginoo. Daghang kay mga tao maingon, wala na kuno ang ikanapulo sa panahon ni Jesus. Mao ba nay tudlo sa Biblia o tudlo ra na sa mga taong di gyud muhatag? Tudlo na sa mga tao nga giharian og kadalo. Og kana bitawng sayangan siya sa kwarta nga unta siya man unta puy bulahan kung muhatag ka kay maabli man ang panalangin sa Dios sumala sa gisaad sa Ginoo sa Biblia. Tanawon kuno nato mga igsoon. Okay. Ikaduhang Korinto 9, dili ikanapulo ang buot gipasabot diha. Hinabang, donasyon. Naunay mga kaigsonan nimo nanginahanglan og ayuda. Muhatag ka sumala sa gidag-ot sa imong kasing-kasing. Okay. Arita sa Mateo 23:23. Kini gituyo ni sa Ginoo mga kaigsonan. Kay naluoy ang Dios nimo nga sige tag paningkamot giharian gyapon og kalisod. Naluoy man gyud ang Dios nato, naluoy ang Dios nimo igsuon. Nga sige kag paningkamot. Sige tag paningkamot. Kuwang ra gyapon. Kisay giulog-ulogan, ikaw ra gyapon. Gawas na ana na pagtuo kay dili na gikas Ginoo. Mateo 23:23. Atong tan-awon kung nawagtang ba ay kanapulo. Okay. Pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Parisiyo, mga tigpakaruing nun, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikanapulo, pagkinapulong bahin, bisan gani sa mga lamas, sama sa hirbay na, sa anis, o sa kaningag, apan wala ninyo tumana ang mas importanteng mga pagtulunan. Pagtulunan ha? Wala ninyo tumana ang mas importanteng mga pagtulunan. Sa balaod, sama sa hustisya, kaluoy o pagkama tinud-anon. Angay unta nga buhaton ninyo kini sa walay pagbiya sa ubang pagtulunan. Pangutana, nawagtang ba, giwagtang ba ni Jesus ang ikanapulo? Wala. Sa tumoy
sa maong bersikulo, angay unta nga buhaton ninyo kini. Unsay angay nga buhaton sa tao? Unsay angay nga buhaton sa parisiyog sa disiyo? Ang paghatag ikanapulo, angay nga angay nga buhaton sa tao ang paghatag og halad o kinapulo sa walay pagbiya sa ubang pagtulunan. Unsa man ang ubang pagtulunan? Hustisya, kaluoy, pagkamatinud-anon. Maunay giwagtang sa mga parisiyo o sa mga tigpakraingnon. Hatag sila ikapulo, pero walay hustisya. Hatag sila ikapulo, pero walay kaluoy. Ang tao nga walay kaluoy, sigig pangumpara. Naghatag sila ikapulo, pero dili matinud-anon. Dili matinud-anon sa ilang paghigugma nga to sa ilang isikat tao. Unsay gisulti ni Hesus? Giwagtang ba ni Hesus ang ikanapulo? Ayaw pitok-pitok na yung mata diya. Kay para na nimo. Gipadala ni sa Ginoo sa imong kinabuhi aron mawagtang ang kawaladon, ang kalisod. Angay unta nga buhaton ninyo kini. Unsa man ang angay nga buhaton? Ang paghatag og halad, ang paghatag og kinapulo, angay na ato ng buhaton sa walay pagbiya sa ubang pagtulunan. Igsuon ko sa Ginoo, wala wagtangan ni Hesus ang ikanapulo, ang yawa ray nagwagtang sa kinapulo. Unsay gikagat, unsay giagrihan sa ubang mga Kristohanon. Wala na kunoy ikanapulo sa grasya. Pagtulunan na si Hawa. Nganuman, kay ang gusto sa yawa, di ka panalanginan. Gusto sa yawa, sirado ang panalangin sa Dios, ug abre ang tunglo. Mao na gusto sa yawa. Munang ayaw ka tingala, nganong hangtod karon lisod ka. Ayaw ni ikasakit, dapat ka magpasalamat. Kung gusto ka, nga ang imong mga anak, dili na magkinabuhi sa kawaladon, dili na magkinabuhi sa kalisod, ablihi ang panalangin sa Dios. Ayaw og hatag ikanapulo kung naapoy panalangin. Muingon ka dayon nga, o panalanginan ko, muhatag. Pero wala po'y panalangin, di rasad. Gamay kang madako, sugdi. Tudlo imong mga anak sa paghatag. Kay sa panahon nga mutudlo ka sa imong mga anak sa paghatag og halad o kinapulo, imong gitudluan ang imong anak sa maayong dapit. Imong gidala ang imong mga anak sa dapit nga naa ang panalangin sa Dios. Ayaw hikawi ang imong anak. Imo nang katungdanan ang pagtudlo sa imong mga anak. Igsuon ko sa Ginoo, pagmata, mintras buhi pa ka. Talagsa kay kong muwali ani. Pero dili na ko kapugngan nga muwali ko ni ini. Naara nimo og sa imong istorya. Naara na nimo kung giunsa nimo na pagsabot. Panhinumdumi, gusto sa Ginoo nga makalingkawas kas kawaladon. Ug walay lain nga pamaagi aron pagbugto sa kawaladon ang pagkamahinatagon. O saan nimo pagkamahinatagon? Kung sa angay nimong ihatag, wala nimo ihatag sa Dios. Ayaw ilada ang imong kaugalingon. Sunod mga kaigsunan nga atong makita diha sa panultihon, Kapitulo 11, versikulo 25. Pag mahinatagon o mauguswagon ka, tabangi ang uban, ug tabangan ka usap. Aron doon na kay anihon, dapat doon na kay gipugas. Di makakaani sa gipugas sa uban.
Kay protektado na sa Ginoo. Gusto kang makaani ang imong mga anak, dili sila magkalisod sa dihang magminyo na sila, sa diha na sila'y saktong Pinoy-anan. Kung gusto ka, nga naay saktong Pinoy-anan ang imong mga anak, nga dili pareho nimo, dili pareho na to, suon ko sa Ginoo, tudloi sila sa pagpugas. Mao bitaw nang akong giinan akong asawa, bis, unsay angay natong ihatag na nato para sa Dios. Kung mahimo, tibuok kinabuhi atong ihatag sa Dios. Munang kaming duha, wala mi mangandoy o Pinoy-anan. Nangandoy mi nga ang among Pinoy-anan mao ang simbahan sa atong buhi nga Dios. Dili na to angay kabalakan bis ang kaugmaon sa atong mga anak. Kung matinud-anon ta, labaw nga matinud-anon ang Dios nga motiman sa atong pamilya. Kung akong lantawon, gikan ka ni adto sa wala pa ko magpastor, gisugdan ako ang pulong pagkamatinud-anon. Ang angay na akong gihatag. Tinuod na ang giingon sa Biblia nga ipataas ka. Dili ko katudlo ninyo kung nagpabilin pa ko ni adtong panahona nga dili ko mohatag sa Dios. Dako kay pabor, dako kay ng panalangin sa atong kinabuhi nga makatudlo ta. Walay butang nga makalabaw ni ana. Kay sa panahon nga motudlo ka, ug dunay mga taong nadala nimo ngadto sa Ginoo, ikaw nga tao, lipayon ka kanunay sa Ginoo. Sigurado ang Biblia. Sigurado ang Biblia. Pag mahinatagon o magwaswagon ka, tabangi ang uban o tabangan ka usab. Kinsay gamiton sa Dios mga kaigsuonan, kinsay hatagan o pauswagon sa Dios, katong mahinatagon. Usaon manggod nato pagka mahinatagon kung sa angay natong ihatag, wala nato ihatag? Matinud-an, mahinatagon ta ana? Dili oy. Nagpakita ra ta ana. Muna giingon sa Biblia, kamong mga Parisiyo ba sa Disiyo, mga tigpakuring nun. Kung muhatag mo, angay ninyong ihatag, iatagi sad ninyong hustisya, kaluoy, o pagkamatinud-anon. Usahay, nabaliktad po sa atong panahon karon. Muhatag kuno tag hustisya o makiangay, pero wala po dato ihatag ang angay unta natong ihatag. Ang resulta, kuwang ang atong relasyon sa Dios, kuwang ang atong relasyon sa atong isikataw. Kanunay lisod ang atong relasyon sa Dios, lisod usab ang atong relasyon sa atong isikataw. O niya na lang. Muna mga igsuon, aritas example, kung tinuod ba, nga kung muhatag ka, hatagan ka usap. Bulahan ba ang maghatag? Okay. Pamatud-an sa Biblia mga kaigsuonan, kung naa kay Biblia, basaha diha sa Unang Hari. Unang Hari 17. Jis, hangtod na sa 16. Sugilano ni mga igsoon sa usa ka byuda. Dinhi atong makita nga ang Biblia nagpamatuod nga bulahan gyud ang makahatag. Kay hatagan ka usap. Busa miadto siya sa Sarifat kini og sa pag-abot niya sa ganghaan sa syudad nakita niya ang usa ka byuda nga nangahoy. Gitawag niya ang byuda o giingnan, palihog dad-i ako diyutayng tubig aron makainom ako. Kinsa man ni siya? Kining nangayo og
tubig. Si Elias, kinsa man nas Elias, alagad sa Dios. Kung imong lantahon ba, si Elias, nakaabot man gani sa dito sa Repat, siya rog di siya kakuha og tubig. Nganong dili naman siya lalang mo imukuha og tubig, nganong manugo pa man gyud siya. Kung imong lantahon ba, ang iyang isugo pa gyud biyuda, nangahoy. Itanahon ko no na to unsay kahimtang aning usa ka biyuda nga gisugo aning alagad sa Ginoo. Nya kining alagad sa Ginoo mga kaigsunan, lalaki pa gyud, unya nanugo og babae. Kung imong lantahon ba, kung pakalitan nimo tan-aw, sa maning tawhana alagad sa Ginoo, manugo man dayon, nangahoy pa ko, naglisod pag og pangahoy diri, manugo pa gyud, mangayo pa gyud tubig. Nganong dili na lang magyud kakaadto dito atabay magkabo ka dito mo inom. Parang inana. Ingon siya palihog, dadi ako diutay ang tubig aron makainom. Diutay pa gyud ang gipangayo. Samtang nagkuha siya sa tubig, gitawag na usab niya ang babae o giingnan, hatagi aso usab akog gamay pan. Imagine ha, ang alagad sa Ginoo nga si Elias, nangayog tubig, dahil gihatagan sa tubig, nangayo na pugpan. Daghang mga tao, mga kaigsuonan, reklamador, muingon nga, nganong wala ni mo na pinta-pinta ha? Imo pagyugong gilangay-langay? Di ba na ay mga inana? Labi na og mubugbuot. Kahilas ni pastora. Sige na lang pangayo, ganingahig tubig, nangayo na pagpagkaon. Pero ang biyuda, ha? Usay giingon? Usay giingon sa biyuda? Tugan sa tinuod. Dini gipakita ang kahimtang sa biyuda. Miingon ang biyuda, saksi ang Ginoo nga imong Dios, nga wala ako makaluto og pan. Aduna lama ako'y usa ka kumkum nga harina og jutay nga lana sa olibo, nangahoy ako aron lutuon ko kini, alang kanako og sa akong anak, aron makakaon kami sa dili pa kami matigok. Sa dili pa kuno sila mga matay. Luoy ang kahimtang biyuda, no? Nga, naa sila pagkaon kuno, pero mauna dito'y last nilang pagkaon. Human, mamatay na sila. Unya, naay last nilang pagkaon, pangayoon pagyud sa alagad sa Ginoo si Elias. Sige, manig pangayo na si Elias. Alagad, magkahakas Ginoo, sige, maligag pangayo. Ang daan ay mga tawin, anak. Nahitabo mga kaigsonan, wala gyud magreklamo ang babae, iyang gitugan ang tinuod. O niya unsay tubag ni Elias? Unang Hari kapitulo 17:13. Og miingon kaniya si Elias, ayaw ka balaka. Iyang gidasig ang biyuda. Buhata ang giingon mo. Buhata ang giingon mo apan himui una ako gagmayng turta ug dadangan kanako. Og pagkahuman, paghimo usab og alang kanimo og sa imong anak. Kumbaga ba, kung kining bayhana mga kaigsunan, kining biyuda, mubo pagbuot, moingon pagyud, moingon dayon dagay na siya nga, hilas-hilas, ba na ning tuhan na. Maupay na ngayo, maupay magbuot, maupay naay mga tawin, anak. Pero kung makalingkawas ka ni anak, bulahan ka. Ngano man, makaatiman ka og tarong sa alagad sa Ginoo. Ang nahitabo mga kaigsunan, grabe ang kasing-kasing aning biyuda. Ug ako nagampo nga maunay imong kasing-kasing karon nga maangkon. Maunay kasing-kasing nimo. Kay nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel. Ingon si Elias, dili mahurot ang imong harina, ingon man ang imong lana, hangtod nga paulanon na sa Ginoo. Unsa may giingon sa Biblia nato karon? Bulahan ang naghatag. Pagpanghatag aron hatagan ka usab. Tabangi ang uban, tabangan ka usab. Unya unsay gi-response sa biyuda, bersikulo 15. Milakaw ang biyuda o gihimo niya ang giingon ni Elias. Wa say daghang langas. Gihimo day niya. Og wala sila kabsi pagkaon sulod sa daghang mga adlaw. Wala mahurot ang harina og ang lana sumala sa gisulti sa Ginoo
pinaagi kang Elias. Sa ato pa, ang Ginoo manulti, mo gamit nagtao samas imong nadungog karon. Nanulti ang Dios. Ngadto sa usa ka byuda, instrumento lamang si Elias. Kung ang imong mga anak ba, dili na bubati og kalisod, kawaladon sa unahan, tudloi sila sa paghatag sa angay nilang ihatag ngadto sa Dios. I-practice. Kulang sa Kristohanon ang pagpraktis. Na ang pagtuo. Pero ang pagpraktis, dapat maoy makita samtang buhi pa ka. Iksuon ko sa Ginoo, mao ni gipakita sa Biblia, unang gipakita. Ikaduha mga kaigsunan nga gipakita sa Biblia, naa sa ikaduhang hari, kapitulo 4, ikaduhang hari. Ikaduhang hari, kapitulo 4, kung daw na kay Biblia, sugdi pagbasa sa 8. Kung sa giingon des 8, usa ka adlaw ni ana si Eliseo. O kinis Eliseo, maunay nakapanunod sa dihog ni Elias. Maunay nakapanunod. Usa ka adlaw ni ana si Eliseo, miadto sa Sunam, diin nagpuyo ang usa ka babae nga dato. Okay, naidato. Giagda siya sa babae sa pagkaon. Ang nakanindot aning dato nga babae, ni atiman sa alagad sa Ginoo nga mao si Eliseo. Busa matag-agi niya ni adtong dapita, muhapit gayud siya sa balay sa babay aron sa pagkaon. Tan-awa ra gud. Wa gyud pull ining bayhana ba? Nga taga agi ni Eliseo, muhapit jud si Eliseo. Ang tuyo mga igsoon mukaon ra. Kanindota no. Hallelujah. Mukaon ra gyud. Kabalo ba mo mga kaigsonan? Kining bayhana gipadato sa Ginoo. Kay ang tuyo aron mahimo siyang panalangin sa mga alagad sa Ginoo. Munay giingon sa Dios ngadto kang Abraham, Abraham padatuon ti ka. Ang rason nganong padatuon ka, anong naa kay kwarta? Aron mahimo kang panalangin sa trabaho sa Ginoo. Ang nakalisod sa panahon karon, kay kung naay panalangin, ibulsa. Pati ang angay niyang ihatag, ibulsa. Ang nahitabo, preha sa panahon sa mga apostoles, nga si Anania ug Sapira nangamatay. Dunay mga tao nga wala na'y patay na ang relasyon sa Dios. Makit-an tuod nimo sa simbahan, pero ang kinaiya dili na madinawaton. Kay ang tao nga patay og relasyon sa Dios, dili na madinawaton sa mensahe sa Dios. Padalaygon ang Dios sa imong kinabuhi, nga sa imong pagkadungog niini, imong giablihan ang imong kasing-kasing, o gidawat nimo ang pulong sa Ginoo. O ang Biblia nag-ingon, mabulahan ka. Si Eliseo nga giatiman sa usa ka babae, gigamit sa Ginoo aron katong bayhana, mga anak, kung imo nang hutdog pagbasa ka ng ikaduhang hari, kapitulo 4, ng anak, ang nakahitabo, namatay ang anak. Pero damor niyang giatiman si Eliseo kung imong lantawon, damor nga gipakita ang gahom sa Dios ngadto sa usa ka babae nga dato. Nabuhi ang bata. Kiampuan ni Eliseo, nabuhi ang bata. Munang kung padayon kang moatiman sa mga alagad sa Ginoo, damor nimong makit-an ang gisaad nga milagros Ginoo. Muna nga, ingon siya mga kaigsonan sa atong panahon karon. Muna naingon si Jesus, bulahan katong nakapainom og bugnang tubig sa akong mga sumusunod. Muna naingon akong asawa,
Bugnaw ra ganing tubig ang gibasihan sa Ginoo. Unsa pagkahanang di gyud tubig? Muna nga akong gipasalamatan ang Dios nga sa among panag-uban kuyog sa kong asawa. Kanang giingon sa Biblia nga angay na natong ihatag nasakpa na sa akong asawa. O kami naghiusa nga nagmalipayon sa pag-atiman sa buluhaton sa Ginoo. Og ako nakasiguro nga ang Biblia mahitabo nga dili ihikaw sa Ginoo ang panalangin, nga dili makawat, nga dili masunog, dili tayan sa panahon nga kami muatubang sa hukmanan sa Dios. Doon na magyoy ganti. Dili lang ang mga butang sa kalibutan, kundili ganting wa nay katapusan. Maoy akong gipasalamatan ako ang Dios mga kaigsunan nga imo ning makatunan. Exercise para nis imong mga anak, para nas imong pamilya. Hinumdumi, dili makalabaw ang bisan unsang kugi sa tao kaysa panalangin sa Ginoo. Nahisalaag ako kani ato walay kapaing na ang dalan nangit-ngitan sagong mamo Ginoo nakit-an mo ako gibago mo gipasaylo mo ako. Kahoyang ko Ginoo, gilingon mo ako, kalisdanan kasakitan, gitabangan mo ako. Wa na'y rason pa Ginoo, nga mubulat ako kanimo, dat ako ikoyog mo Ginoo. Nangandoy kong agakson mo, upuan mo sa gasa mo, presensya mo puna ako Ginoo. Way lain kong gitingo ha, ang saad mo maangkon ko sa gugma mo, o Diyos daksa ko. Laba kong gitingo ha, nga ikaw maangkon ko, puyo sa gugma ko, yogan mo ako. Hingpit Ginoo, nangandoy ko nga gakson mo, bukuan mo sa gasa mo, presensya mo puna ako Ginoo. Way lain kong gitingo ha, ang saad mo maangkon ko sa gugma mo, o Diyos kaksa ako. Sa gugma mo, o Diyos kaksa ako. Nagingon ang balang kasulatan diha sa Hebrehanon 13:16, ayaw kalimot sa pagbuhat og maayo og pagtinabangay, kay mao kini ang halad nga makapahimuot
sa atong buhing nga Dios. Hinumdumi mga kaigsunan, ang Biblia nagsulti nga si Enoch sa wala pa siya kuhaa, wala pa siya raptura, wala pa siya bayawa, nakabuhat si Enoch og mga buhat nga makapahimaya, makapahimuot sa Dios. Mahinungdan nga sa ato ang pagkinabuhi nining kalibutan na uban ani mo programa ang pulong mo kinabuhi ko, akong gidasig ko sa Ginoo mga kaigsunan nga mahimo ning instrumento kini maong programa aron mahimo kining taytayan sa pagtabang sa usag-usa. Kung doon na may dinhi kanato mga kaigsunan nga nanginahanglan o gana nga paglimbyo sa tango, pag-ayos sa tango, igsuon ko sa Ginoo importante na siya para ismile nimo nindot kaayo. Doon na tayo igsuon sa pagtuo Kristohanon nga doktor nga gihatagan sa Ginoo og kaalam sa pag-ayo sa imong tango. O akong gidasig ang matag-usa nga mobisita mo sa page Dental Pahiyom. Ang Dental Pahiyom nahimutang diha sa John sa Visitation Street, eskina sa John sa Visitation Street na diha ang Pahiyom. Unya bisita sa page Pahiyom Dental Clinic. Og ang Dios magapanalangin sa matag-usa mga kaigsuonan. Kini usa ni ka gidasig sa Ginoo aron nahimong instrumento og mas mahimo pag yung instrumento kining atong programa sa pagtabang sa atong mga kaigsuonan og pagtabang tungod kay ang pagtabang mga kaigsuonan mao'y gitan-aw sa Dios kay mao kanay makapahimaya kaniya. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan, dugang mga awit sa atong programa, ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan, naas mga awit, mga igsuon, akong kantahon tong kantas akong anak, si Asap, sa pagkabuntis panis ako ang asawa, mo ni gihatag sa Ginoo nga awit. Asa man to? Hesus Hari. Kini Hesus Hari. Hesus Hari sa ato ang programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Tanang panahon, imo akong giubanan. Tanang hitabo, imo akong gitabangan. Dili malimtan, mga kaslistanan. Dili usap maihap, imong tabang. Pagkahimugso ko, imo akong giubanan. Sa tiyan pa lang ako, imo na kong giatiman hangtod karon, ikaw gihapon ang tanan. Nadakin asko, giligon mo ako. Wala ako'y mahimo kung wala ka pa Ginoo. Maoy pagampo ko, ubanan mo gayod ako. Dili matutngan imong ngalan. Hari kas tanan, tibuok kalibutan. Tanan maluwas, tanang maayo. Tanan mabago sa ngalan mo, Hesus. Tanang katawhan, dalampanan ka. Sulbad ang tanan, idiklarara imong ngalan, Hesus Hari. Hesus Hari, Hesus Hari, Hesus Hari, magari ka. Mga alagad kami kanimo,
dili sa mga butang, dili usab sa mga ngalan, ang simbahan tigumanan, dili maoy kaluwasan. Kasi Isus ang dalan, kinabuhi kaluwasan, hangtod karon ikaw gihapon ang tanan. Nadakinas ko, giligon mo ako, wala ako'y mahimo kung wala ka pa, Ginoo. Maoy pagampo ko, ubanan mo gayud ako, dili matugnan ang imong ngalan. Hari kas tanan, tibuok kalibutan, tanan malawas, tanan maayo, tanan mabago sa ngalan mo, Jesus. Tanang katawhan, dalangbanan ka, sulbad ang tanan, ideklarara imong ngalan, Jesus hari, Jesus hari, Jesus hari, Jesus hari, magari ka. Alang sa nag-request ka ganinag dito sa cross atong kantahon, duyugi ko ninyo, ubani ko sa pag-awit ni ining maong awit, makalangit dito sa cross. Kani mo lamang kami mo simba, kani mo lamang kami mangalagad, kay ikaw ang ipadala sa amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa cross. Daghang mga katawhan, relihiyon ang tinagbatukan, apan ang imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay pagluban, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa cross. Karon kami aniya, kami nagkahiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay pagluban, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo
sa krus. Okay, dalaygon ang Dios mga kaigsunan sa nag-request awit dito sa cross. Murag si Kuan man to, si Pino baka to nag-request mga kaigsunan. Okay, arita sa paghatag og panahon sa mga minsay gikan sa to mga kaigsunan. Arikos pinaka. Okay. Okay, salamat kayo sa pakiguban ni Sister Jocelyn Suko Andales. Salamat kayo. Okay, si Pino Paran, si Voice lang ko, Pastor. Okay, salamat sa Ginoo ita. Si G-Boy Orel Pass, request pa si Brad Jones, ingon siya, kanang langit ang hinungdan. Okay, ato nang kadahon og makaari ka diri Brad John. Langit ang hinungdan sa akong pagkabago. Sister Gloria Makabudbod, nakiguban sa to nga programa, dalaygon ang Dios. Si John Ibrahim Mirano, baldito ni si Satanas, iya walaon usa amo signal dire. Pahinlo ko pas. Ako ni ilisan og ngipon ni sa ilaga. Kay bati ako ngipon. Hala. Kung imo nang pahinloan na Bradjon og ngipon sa ilaga, basig inig katawan nimo na mo ingon na kang meow. Bitaw no. Si kay Sister Marlene Haramilia Pipito, Pahiyom Dental Clinic, mauni pastor. Okay, salamat kayo. Pahiyom. Okay, Pahiyom. Pahiyom Dental Clinic. Pahiyom. Salamat kay Sister Marlene. Kan Pahiyom Dental Clinic nahimutang na sa atbang sa Community Hospital sa Jones. Unahan da sa CAPS na ay eskina diha mga igsoon nga Visitasyon Street. Unya naagid sa eskina ibabaw sa kuan tanang Air Philippines nga opisina. Unya pwede mong mubusita sa page sa Pahiyom Dental Clinic. Salamat kayo ni Sister Marlene. Salamat kayo sis. Si John Ibrahim Mirano, ikaw man to ako dadon para mawalihan lang ako mga agaw ba bago ko tabunan sa yuta. May na lang manaay mohilak na ko. Dili ko gusto og buwak ako lang nahilak. Isa ni Jesus nga Dios Juan. Okay. Gauna-una na manigtabo ni si John nga wa pa mayuta. Sister Viole, mayo pagiguban Sister Viole, ang Dios nga panalagin kanimo. Si Sister Jocelyn Suko Andales matod ba ingon ana manta usahay kay ang yawa dili gustong modonod ta sa mga musunod ta sa sugo ni Ginoong Hesus. Gayod din ang himo dayon sakop ni Mr. Tanan. O sabi ni ang mga dalo pero kung review ko nato ang atong kaugalingon kay anak jud ta sa Dios. Kay ang mga anak sa Dios dili mga dalo. Glory to God. Kay karon naliwat na ta ni God. Igsuon ko diha sa Ginoo sa una mga dalo ta kay liwat mantan sa una ni taning. Now glory to God. Naliwat na ta ni God. Igsuon ko sa Galacia 5:22. Okay, salamat kaayo. Sister Jocelyn Suko Andales. Okay. Si John Abraham, mang isnak ta pastor. Uy, nagpanulo noon kog laway diri Bro John. Si awan nimo mang isnak ta pastor kay magsulbad rabako og daotang espiritu masudlag rabako og daotang espiritu ako ulo og magutman. Mao ba? Ayaw na klima, Bro John. Ako sugoon si Pastor G-Boy diha. Padalhan ka namo og puto. Unsa man ning puto katong hulagway man ning imong puto. Sige, okay ra yung syatira diha dayong padadir kog hulagway diha sa inyong gikaon. Okay ra kay ko. Sige. Si Mariano Flores Jr. birada pas kay igo ko ana. Sa una, dili man gusto si Satanas nga hatag ta ikapulo. Nga gusto man siya mamatay ta sa kalisod.
Juan Jis amo na mianhi ang yawa aron sa pagpatay, paglaglag, pagkawat apan mianhi si Jesus aron makabaton tag kinabuhing madagayaon. Pero maldito pod si yawa bakay iya pod gidato ang mga pagano aron masina ang Kristohanon nga mas kana mga pagano wala na datoa. Kung imo lang taon pobre na sila pobre na sila. Ang tinuod nga dato ra John haruhay. Walay gigukod. Tanawan ng mga dato maglisod mga nagtulog kay sige kumpit-kumpit anang kuan nila. Ari na ko sa kuan. Unahan mga igsoon. Okay pas bansil ako bulawan ngipon aron dili matayan og tuan ako sa yuta. No, yuta may ulay bato diha bro John. Si awan ay mo yuta man ang imong hisgutan. Bro John hinlo sa ngipon. Naas amos. Kanang hinlo okay. Sa kanang hinlo sa ngipon na dito sa amos 8:11 mo na nga hatag og kagutom. Dili pon mo hatag ang Ginoo og kagutom pod. Aron mahinlo nitong ngipon. Kung sige kagkaon unya dili na gyud mahinlo hala pahinloin na dito sa Pahiyom Dental Clinic unya bisitahi ang page sa Pahiyom Dental Clinic nga nahimutang diha sa Visitation Street sa Jones. Okay, maunay dili makontento sa kinabuhi may pira man mura ragway wala pira nay walay katagbawan og na may yani sa kakog. Muna yung ni nung buboy Napoleon Romano ding lasa. Ingon si Merle Danio tama pastor. Okay, salamat kaayos Ginoo. Ang Dios magapanalangin. Si Inday P. Sinados Barontoy maayong buntag pastor og sa tanang naminaw sa programa dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Ang kusog muhatag grabing panalangin madawat gyud glory to God gikan ni Sister Jocelyn. Tama gyud Sister Jocelyn nag-ingon. Okay, salamat sa Ginoo. Og akong gihangyo mga kaigsuonan nga padayon natong i-share kining maong live streaming aron daghan ba kayo makadungog sa ingon. Daghan ang makapamalandong bitaw. Unya nara gyud na sa tawo mga kaigsuonan kung iya ba nang i-apply. Bulahan ang tao nga mosunod o magkinabuhi dili lang kutob sa pagpaminaw. Si Sister Crisel Abindan nadungog nako dire ang imong speaker. Kay salamat kaayo sa Ginoo. Asa man ini sila Sister Crisel. Matod pa galanog-lanog ang pulong sa Ginoo. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Salamat sa Ginoo. Asa man mo Sister Crisel karon. Kay si Mark Anthony Lanada. Amen, Pastor. Okay, salamat sa Ginoo. Si Andy Pitogo, maayong buntag, Pastor. Pastor, pwede ko ngayo og tabang paampo sa among usa ka igsoon sa pagtuo, Pastor. Grabe, jud kuno, pinakit sa iyang lawas. Nanakit ang lawas. Maglugos siya og lakaw. Wala man siya hilanat. Kana radyo daw panakit sa iyang mga lutahan. Mo sabat hasta iyahang tiyan, mo sakit inig pangusog. Unya iyahang pangalan Pastor si Felix Ramirez. Og salamat Pastor ang Ginoo magauban kanunay sa inyong programa og sa tanan nga naminaw. God bless us all. Si Felix Ramirez ato ang dados mga pagampo. Himo tag mga pagampo mga kaigsuonan akong gihangyo nga atong dadon sa mga pagampo unsa may imong sitwasyon diha. Pwede ka nga moampo sa hilom sa kinising-kasing atong pangayoon ang kumplitong kaayuhan mga panakit sa lawas ni Brother Felix Ramirez. Amahan mo nga Dios nga makagagahom among gidala diha kanimo niining maong iniining karong orasaha si Felix Ramirez nga nanginahanglan sa imong mga milagro. Salamat o Dios nga imo siyang hikapon Ginoo, imo siyang ayuhon Amahan sa gahom sa ngalan ni Ginoong Hesus. Akong gideklarar ang kumpletong kayuhan, mga pamaol, mga sakit sa kalutahan, mga iyahang
tanang bahin siyang lawas. Salamat o Dios nga mahilis ang bisan unsang nga gipamati nga sakit sa iyang lawas sa ngalan ni Ginisus, sa ngalan ni Ginisus. Salamat Amahan nga sa among pagduol nga na kanimo wala mo kami pakyasa ug kanunay kang andam sa pagtubag ug pag-release sa among gipangayo kanimo. Salamat o Dios sa mga milagro nga mohatod og mga pagdaig pagpasalamat sa imong pagkamaayo kanamo ug dalaygon ka nga Dios nga among gilagaran karon og hangtod sa kahangturan in Jesus name. Amen ug amen. Ug ingna imong ingna imuha nga igsuon Sister Andy, pasalamati ang Dios ug dawata ang kumpletong kaayuhan. Og tong igsuon si Saturn Katubig, maayong buntag pastor, request kog song pass saad sa Dios. Okay, ato na nga kantahon kay ako ang cellphone gikuha na mga igsuon diri sa ako ang anak. Ako nining kantahon kining saad sa Dios. Saad sa Dios. Og basig makabisita mi sunod mga adlaw sister Ninia. Maayong pakig-uban ni Ma'am Iris Riubic, maayong buntag, maayong pakig-uban og dalaygon ang Dios. Okay. Ako ang kantahon mga kaigsunan kining saad sa Dios atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kinabuhi ning kalibutan at dunay kalisdanan mga problema. Adunay panahon bation kagkaluya sa pagpasan ning kasakit ning kalibutanan. Apan ang Dios nahigugma, buot mo sulbat sa imong problema. Igsoon ko ani asya duulon ta ang ngalan niya. Ang kinabuhi ning kalibutan adunay kalisdanan mga problema. Panahon bation tagkaluya sa pagpasaning kasakit ning kalibutanan. Apan ang Dios nahigugma, buot mo sulbat sa imong problema. Igsoon ko ani asya tuulon ta ang ngalan niya. Ginoo nagsaad ka nga kami imong usahon diha sa imong gugma. O Dios, ako karon kaksa kasing-kasing ko
Agaka ang mga kamot, sanaya ang mga diin, unang akong kasing-kasing sa bunga sa Espiritu. Agaka ang mga kamot, sanaya ang mga diin, unang akong kasing-kasing sa bunga sa Espiritu. Ginoo, nagsaad ka nga kami mong usahon diha sa imong guma. O Dios, ako karon gagsa, kasing-kasing ko magari ka. Dawaton ko imong kasa isanasa. O Dios, mag-uban ka. Kay salamat kaayo sa nag-request, no? Dalaygon ang Dios nga magapanalangin. Atong oras mga igsoon, alas -5 para mag alas 12. Og ato sang kantahon mga igsoonan ang awit sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Og atong tagaan og pagtagad ang patalinghog niini ay tungod sa mensahe mga igsoon. Sa imong pagkatao, adunay mayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong mong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong puganon. Aban ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna, himua siyang bahandi, kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kaugan, kabaguhan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanang, bisag kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap saad mo, na ako dadoon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo naligon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, ang pulong mo gamhanan, nagtudlo sa tanan,
Amahan namo nga Dios nga makagahom, salamat o God sa imuhang pagtudlo kanamo. Salamat o Dios sa imong pagpahinumdom kanamo sa angay namong buhaton. Salamat o Dios nga ikaw ang Dios among higugmaon, dili lamang sa pulog una-una kundi sa tanan nga niya kanamo. Panalanginan nimo o Dios ang matag usa, himuha kami o Dios nga madinasigon sa pagbuhat o pag-apply ni ini. Kay kami o Dios nag-ingon ka nga kami usa makaali ni ini. Salamat o Dios nga walay makaulang, makababag, makapaluya sa imo makatawhan hinuon mapuno kami sa kadasig sumala sa iyong pulong. In Jesus name. Amen o amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, nato ang awiton, ang awit, ayaw, usiki sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Samtang nag-inusara, nag-relax-relax sa panagsa, may paibasag Biblia, makakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang na ibilin lang inigbiya mo. Ayaw bailan sa kailayan, kay ang tinon nga kalipay agang Kristo. Daghang mga higayon sa pulong kagibadong, kay dili kakaikyas sa hukman ang kadadon, sa hukman ang kadadon, sa hukman ang kadadon. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw bailan sa kahilayan, kay ang tinon nga galipay nagang Kristo. Tanang binuhatan, dayago gitago-tagoan, adlaw sa kalapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibili lang inigbiya mo. Ayaw bailan sa kailayan, kay ang tinon nga kalipay na kang Kristo. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ipiling lang inigbiya mo. Ayaw bailan sa kailayan, kay ang tinuon nga kalipay na agang Kristo. Ang gitara ko alang lang kanimo, kinabuhi ko bago mo. Hiyas talento giampingan ko, tanan ni paambit ko sa tanang tao. Ang gitara kong gikanta nimo, dadon ko kini bisan nasa ako. Iduyo ko sa mga awit ko, awit nga halado kanimo langit mo amangan. Pasunla ko sa balaang halaran,
di man mo sige. Isa na sa ako anang protection mo, madaogon ako kay kakauban ko. Ang gitara kong gikan kanimo, dadon ko kinibisa na sa ako. Iloyo ko sa mga awit ko, awit nga halal ko kanimo. Langit no pasunlan ko sa malalanan, balaan mong timlo, tuguti nga makapuyo ako. Ang gitara kong ikantani mo, dadon ko kinibisa na sa ko. Iduyo ko sa mga awit ko, awit nga halado kanimo. Langit no amatan, pasun lang ko sa balang halaran, balaan mong timlo, goti nga makapuyo ako. Goti nga makapuyo ako. Dalaygon ang Dios mga kaigsonan nga naghatag og gigayon panahon nga kita na mag-uban mga kaigsonan, ugma wala tay live tungod kay magbayanihan mi sa ato ang simbahan sa Lower South Hills sa Cebu. O akong pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo sa pagtagbo sa tanan nga mga materials nga igatukod aning maong simbahan, o dalaygon ang Dios nga mga panalangin kanatong tanan. Okay, salamat kayo sa inyong pakiguban. Kini si Pastor Gideon sa gihapon ninyo igsuon maingon ang pulong sa Dios atong ginabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Mayong pagpaniod to. Bye-bye.